back to my YouTube channel guys. So update lang nato ang atong motor no. So ato ang motor isang Euro 150 ganari. So ang atong tagaludo sa atong atubangan nga sa motor guys no, may sticker nakabutang di ko nabasa no. So there's a bulb na ay sticker pod o may takbong pogi sticker sa ulo. So nga to ang signal light karon guys no, gitanggalan ako siya color orange nga na nakabutang sa sulod, gitanggal na ko. Pagkatapos ang ligid sa tubangan is original pa guys no, medyo baga pa siya sa spike. So pa na to gilisdan. So mo niyang signal light is na color white nang nakabut color. So ang atong shock may red, puti, blue ang color. Sticker lang po na siya guys, nag-design lang nato para mas astig-astig. Tapos ang ato ang ligid slag tire to 75 ang kalakun lag tire guys no. So bago lang ko nag-change ani last week pag sweldo na guys no. So 3 may sticker lang Japon. So ang bulb sa sulod sa suga is iba na, bilog na siya guys no, di siya maklaro nan, bilog na siya guys no. So ang tambot so may pagka nagiba na siyang color guys no kay sa tapos dre sa yung tangke ang anong sticker Jerome Gulu Vlog. Tapos sa center na Gigimoto YouTube channel ang sticker po sa nag-print sa tong sticker guys no. Please support snail.